pre. Pre. Saan ka pre? Ako napalitan pre, arthritis mo kuno ka. Mo ginigit ni. Akaya! Yan. Kapal ka haka din mo na. Nakatukod ko pre, nakatukod ko. Sabi daw ka. Mo pre. Ako magani nang gitanday, gituyo diya parang day matandog. Pre. Gikumot man nun mo. Kami na pre, kami pre, kabalo di mi pre nga. Doon na yung may kayo boss ni mo itong iaging mga simana kay imo mingi pa inom po breeders nga ang imo himo taget sil pero sa pagkaibaw na mo pre nga arthritis ka dito kakalakaw naluoy mo nimo pre mo nang gidadaan ka na mong tambal sa arthritis Kini pre, iluto to. Akay! ayaw lagi na Akay lagi ba? Iluto na to. Iluto. Bagong karon ako pre ro. nagdami ka ng tambal sa arthritis pre ka nang Pre, ako pre. Salamat ko nga inyo kong giari pre. Pagkiring mo sa grabe sige kumot rin ako ang Iluto man tanak. diferensyado. ay lang na siya una na Pre, pre unsa rin kita tambala pre. tambal na siya sa arthritis pre tambal sa arthritis na Sure pre ba? lagi tambal sa arthritis Pagpawala sa mga sakit-sakit ganag ko. Papatubo sa nagbay. Inoon, ang nga na ni pre, kapi-kapi rin siya pre, pero epektibo kani sa mga arthritis pre. May waka kabaw sa nga nga kopi. Wala ba? Unsa may pangalan? Kuha ni siya, anti-arthritis kopi. Anti-arthritis kopi. Ano sabi tawag? Anti-tetanus, kupe. Anti-arthritis. Iluto na mong naong pre kay. Pre, ako pre, di ba kay ko ingino mo kape. Ayaw, pag sikuan na na yun. Tambal man, maayo mo kaki ako atres ya pre. Ayaw lagi na pre. Ayaw. Sige pre, kanang inal na pre, kay mga to pamilit sa Dia sa pligan Ay, pamina ba? Dito sa paming merkado, kanang mumpra sabi kanang kung sa anti-arthritis kopi para nimo para ugma na sa Ato pre kanan pre. Pre, bye pre. Ay. Inatay manitawanan niya pareho mo koy. May noon tigdaan ko nila. Bisig di ko kayo hingapihon, pero ako lagi ning imnon para nga maayo ning ako ang arthritis. Pagkanindot sa kong piling sa kalawasan. Nitayam na ang akong gitumar. Osban. Tay, grabe naging kondisyon na. Mura namanhud ang ako ang... Uy! Mo day namanhud. Kay di ka, man di ka. Giarak na. Nganong ikaw ay nitobo? Ang gusto na ko kiri maayo. Ikaw naman hinuin ang itog. Uy, di magsilbi ni. Agay. Asa mo kuha niya? Uy! Tikir ha. Anak ka sa lobe, giroleng. Hindi niya, libat-libat kas kalami ha. Giroleng. Action. Hindi na ba? Kalaming iduot. Agoy. Tingnan na, ikaw front ka.